Lakip sa kadaugan nga natagamtam ni 2nd District Provincial Board Member Edsel Galios ang pagpasar sa ubay-ubay nga proyekto ubos sa iyang komitiva sa infrastruktura. Si Galios midaw isip kongresista sa ikaduhang distrito ning nakalabayng piniliay. Atol silang regular session kaniadtong Lunes, Mayo 16, ang labing dako nga proyekto nga giaprubahan mao ang road section improvement sa Barangay Kabadyangan, Barangay Mulaw Road section sa lungsod sa Liloan nga mobalor og 85.4 milyones. Naausab ang Barangay Dapdap, Barangay Tag-Uber Road section sa Compostela nga mokabat dulan sa 65 milyones, kangwayan San Agustin Road section sa Madre de Dios nga maabot sa kapin 47.2 milyones, Barangay Natimaw-an ug Hagnaya sa Carmen nga dulan sa 4 milyones, mga road sections sa Asturias, Balamban, Carmen, Pinamungahan, Dakbayan sa Toledo nga gibana-banang gastuhan og 39 milyones. Lakip na niini ang slope protection. Giaprubahan usab sa Hunta Provincial ang pag-ayos sa mga taytayan sa Sitio Pundulan sa lungsod sa Buluon nga mokabat sa 11.1 milyones. Patubig sa Barangay Kanduman sa Dakbayan sa Mandaue nga mobalor og tunga sa milyon. Ingon man sa lungsod sa Carmen nga moabot sa 2 milyones ka pesos. Naausab waiting shed project nga alang sa Barangay Tabon ug Nalhop sa lungsod sa Dalaget nga mokabat duol sa 1 ka milyon. Daycare center sa Barangay Batu ug Simula sa Sibunga nga anaa sa 2.7 milyones. Pagpaayo sa karaang munisipyo sa Alcoy nga moabot sa 3.4 milyones ug pagpakural sa National High School Tagaytay Extension sa Barangay Canasuhan sa Dakbayan sa Karkar nga mobalor sa tunga sa milyon. Uban ni Teresa Derifa, kini si Amanda Suzara, STC Mascom Intern alang sa balita sa Sugbo.